Adlaw sa Epipania, kasaulugan sa dakong pagpadayag sa Ginoo sa iyang plano, sa iyang gahom ngadto sa katawhan sa tibuok kalibutan. So ang Epipania, manifestations, revelation of God's plan of who God is to the people nga nagpuyo sa kangitngit sa katawhan nga kaniadto dili sakop sa katawhan nga pinili sa Dios. So mao ni nga ang Epipania naglangkob nga ang tanang katawhan tawgon sa Ginoo, mahiduol kaniya, mahimong iyang katawhan sama sa mga Israelita o sa mga Hudiyo nga mao ang katawhan sa Dios, ang mga dili Hudiyo usab mahimong katawhan sa Dios. So mao na nga salvation is universal. Salvation is offered to all kinds of people around the world. Bisan unsa ang imong kahimtang, unsay imong kulor sa imong panit, unsa ang imong political affiliations, whatever culture you have, everyone is included in the plan of salvation. Kaniadto na gitawag ito nga mentalidad nga exclusivism. Amo ra kami ra giluwas. Amo ra kining Dios kay kami ang iyang piniling katawhan. But today gipadayag niya ang iyang laraw nga bisan kadtong anaa sa gawas, kadtong mga kaniadto dili kabahin sa piniling katawhan, mamahimong katawhan sa Dios. Busa aron mapahitabo kini, Jesus must die first. He must offered himself first in the cross. Unya ang great mandate sa Ginoo aron matuman kining maong gipadayag in the beginning of the Gospel of Matthew, mao nga mimando ang Ginoo sa Matthew chapter 28 verse 19. Mimando ang Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an, ang unang mga bahin sa simbahan. Lakaw kamo sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan ug gisangyaw ang maayong balita. Himua ang tanang mga tawo nga akong mga tinun-an ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ug tudloi sila sa tanan nga akong gitudlo o gisugo kaninyo. Mao na ang iyang great mandate sa simbahan. Busa ang simbahan becomes a missionary church to the world. Mao man nga ang simbahan sugod sa pagkatukod niini hangtod karon walay hunong sa pagpadala og mga misyonero sa lain-laing lugar. Kaniadto receiving country kita. Ang mga misyonero gikan sa laing nasod mianhi sa Pilipinas aron itanom ang pagtuo. More than 500 years ago ang milabay. Dinhi particularly sa Sugbo gitanom ang Kristohanong pagtuo. Hangtod milambo kini o karon ang Pilipinas is a sending country, sending missionaries to other parts of the world to proclaim Jesus and to bring the fulfillment of the plan of God nga iyang ipadayag diha sa Epipania nga ang tanang mga tao, ang tanang mga nasod mamahimong kinun-an sa Ginoo. Mao na nga karong adlaw is an African mission. So ang ato karon mga instead nga ang atong second collection will go to our pilgrim center, ang atong second collection karon will go to the African mission. Mao na ang mando sa CBCP nga tungod kay we are in a church in a mission. Ang atong mission going to Africa nga medyo lisod-lisod pod ang kahimtang kay sa atoa. So mao nga once a year kining gitawag ang Epifania is also Sunday helping our brothers and sisters in Africa. So whatever we gather panahon sa second collection, ato na siyang i-forward ngadto sa Chancery, din ngadto sa CBCP ang ipadala ngadto sa ato mga kaigsuunan dito sa Africa. Now, kita nato sa gospel karon nga ato ni mga different characters, no? Different characters nga atong pamalandungan. Una,
kining mga tao nga gitawag, traditionally we call it mga hari, pero in the gospel there was no mention nga mga hari sila. Ang gimension sa gospel mao nga sila mga maalamon sa bituon. Kana bang mga they know how to read the signs in the sky. Kung sa mga sizes sa bituon, kung saan gitak-on sa kahayag, they know how to interpret that. Naturally given this wisdom. Karon nakita nila dito sa ilang mga gikanan nga adunay bituon nga misubang. Apan lahi kay sa ordinaryo nga bituon sa ilang kinabuhi, karon pa sila siguro makakita og bituon nga ingon adto ang gidakon ang siga nya ing anak kaanindot ang iyang positioning dito sa sidlakan. Busa sila ang ilang natural wisdom gigiyahan nga sila makakaplag nga kini adunay hari nga natawo o kining maong hari na tao tua sa Israel. Kay ang Israel giharian sa dili gayud gikan sa piniling katawhan. Kay si Haring Herodes is never a pure Jew. Ni maging siya Hudiyo, iya lamang kining napalit no for the highest bidder sa kanang pagkahari niya. Busa, miadto sila, minunot sila. So ang mga maalaman sa bituon, minunot sila sa bituon. Kunya ang ilang biyahe took at night, at dark time. Kay ang siga sa bituon di man nato makita panahon sa kaning kabuntagon. Makita nato ang siga niya panahon sa kagabhion. So sila di travel at night. Nga buti pasabot nga kinang ang iyang symbolism ba nagpasabot nga kining mga tawhana nagpuyo sa kangitngit, kining mga tawhana gigiyahan sa maong kahayag sa bituon ang makapnagan nila ang tinuod nga kahayag. Kinsa man kini si Jesus ang tinuod nga kahayag. Mo nang mingon si Jesus, I am the light of the world. Ingon siya sa John chapter 8 nga ako ang kahayag sa kalibutan. Unya ang motuo kaniya dili na maglakaw sa kangitngit kundi sa kahayag. So kini nga mga tao nga walay pagtuo kay Kristo, walay pagtuo sa Dios, they worship different gods led by the light of Christ himself leading them to Christ. Mao sila nga minunot ang kagabion o kanang dark nagsimbolo sa usa ka kinabuhi sa kasalanan o sa kakinabuhi ngit-ngit unya migawas sila sa maong kangit-ngit kay nakakaplag sila kang Kristo. Kita nato nga minunod sila. Ang kinabuhi sa tao kanang it is a journey. Journey gikan sa atong mga maot nga kinaiya, maot nga batasan, maot nga panghuna-huna. It's a journey towards the light. Mo na nga kaniadto kahit papaano bisan kita no mga maldituhon man lang gihapon ta karon bisag mga maoton na gihapon tag batasan karon pero kung imong i-evaluate ang imong kinabuhi sukad ni adto hangtod karon your life is a journey from darkness into light sa kinaiya nga di maayo ngadto sa pagkabag-o sa kinabuhi mo na atong journey bisan ug wa nato ma-perfect ang atong pagkamaayong tao bisag wa nato ma-perfect ang atong pag-usab apan ang atong journey makita nato nga adunay improvement adunay kabaguhan sa imong kinabuhi so mao ni ang atong journey it is a continuous journey towards the light. So, ingana po, along the journey, kining mga tawhana, nahiabot sila ngadto sa Jerusalem. Nakikita sila kang Herodes, a dangerous man, a dangerous king, an insecure king. Unya dito, si Herodes, iyang gitigom ang mga pantas o kining mga manggialamon o giinga niya. Sige, pangitaan ninyo dito sa Bethlehem, ang bata, unya kung makaplagan na ninyo, anhi ako or padalhi ko og mensahe kay moadto pod ko aron pagsimba. Dangerous king. Ngano it was because of insecurity of King Herod that he wanted to kill the baby Jesus. Mo man nga sa pag-anha sa mga kining manggialamon kung say nahitabo nagubot wala mahimutang si Herodes
ingon man ang tibuok Jerusalem. Ang Jerusalem, there was an expectation that the coming of the king nga ipadala sa Dios. Si Herodes wala sa mahimutang tungod kay aduna say ito nga mupuli kaniya. Wala sa mahimutang kay ang giila nga hari sa mga Hudiyo na taw na busa ana say evil plan. Mao tong iyang evil plan nga muadto kuntahay siya apan ang tinuoray patyo niya ang batang Jesus. Napagkanindot kay bisan sa atong journey bitaw, bisan pag magbinuotan bitaw ta sa atong journey, naamgi mga tao nga manaway nimo, naamgi mga tao nga mubabag nimo, naamgi mga tao nga mutintal nimo sa pagbalik nimo ngadto sa karaan o kinabuhi sa kangit-ngit. Kay maggusto na ka magbag-o sa imong kinaiya, naamgi mohagit nimo nga ang imbatasan kaniya tumahibalik. Gusto na ka nga magbag-o mo biya sa imong bisyo, sa inom, sugal o sa padiha. Naamgi mga tao nga muganoy nimo. Nay mga tao nga mo pandutan nimo, mubirag yun nimo. Apan ang nakanindot kay kining mga gitawag nga mga magialamon sa bituon, gihayagan sa kahayag ni Kristo o gipaymangnuan sila ayon na kamo pagbalik ang Herodes. Busa na mauli sila sa lain nga dalan. Nabuti pasabot ka nato nga biyaan ang karaan nga kinaiya, biyaan ang karaan nga kinabuhi o sa diyang makaplagan nato si Kristo, musubay kita sa pagbag-o. Bag-ong dalan, bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Jesus is the reason nganong kini sila niagi sa laing dalan. Ato pod karon nga nindot pod sa ato nga kanang panahon bitaw karon sa Epipania, panahon pod sa pagkumit sa atong kaugalingon, sa pagtahan, sa pagbag-o sa atong panaad, sa pagpangalagad, pagbag-o sa atong panaad, sa pagsubay sa matarong nga dalan, subay sa kahayag ni Kristo. Mao na nga sa ato sa parokya gipaningkamutan nato nga dunay hiniusa nga renewal ang mga lumilihok sa atong parokya nya in the liturgical season, in the liturgical calendar, ang nindot ang Epipania kay when they encounter Jesus nabag-o sila. When they encounter Jesus, ang ilang pagkakita sa Ginoo, ang ilang paghalad ngadto sa Ginoo, silang mga dala nga mga gasa, nagdala kanila og everlasting joy in their hearts. Unya, ang ilang everlasting joy, ang product sa encounter with Jesus is a transformation sa ilang kinabuhi. Sa wala na sila mobalik sa karaan nga dalan, ang dalan sa kasalanan, kundi miagi sila sa bagong dalan, padulong sa ilang mga Pinoy-anan, ang dalan ni Kristo. So mao nang anindot kayo nga karon mao pud ang mga renewal program, renewal time sa atong mga lumilihok. Kaaron nga dinasig nining encounter of the Magi, encounter with Jesus, sila nabag-o. Kita pud mas madasig unya mas maningkamot sa pag-alagad o sa pagbag-o sa atong kaugalingon. So plano sa Ginoo iyang gipadayag nga ang tanang mga tao sa tibuok kalibutan mamahimong iyang katawhan, why exempted, why rejected, tanan may usa diha kang Kristo. Unya kita giniyahan sa kahayag ni Kristo, mulakaw diha sa katarong, mulakaw sa dalan sa gugma, mulakaw diha sa dalan sa pagpanghalagad, ang dalan pinayagan ni Kristo. Busa dita makontento nga kanang magpapilit ang ingon ani, dita mo ingon nga mao na man gyud akong kinaiyaing ani na man gyud ko, pwede man gyud ta mausab. Mao na man gyud akong panghuna-huna ingon ani na man gyud ko, pwede man gyud ta mausab. Kaya atong mga thinking nga okay ang ubang po sa ato thinking nga ako ra gyud importante, ako rin nakamao ang mga buhata, everything I know, no? Everything I know nga na kana bitang mga thinking ingon ana nga ang uban as if ang uban wala kahibalo, ang uban walay papel, ang uban siguro silang tan-aw. No, we have to move on from that kind of thinking. Tungod kay ang kini nga mga kinaiya naa pa sa dalan nga karaan pa kangit-ngit o kanang
dalan bitaw nga makasalanan pa. Kay kanya to sa karaan pa nga panahon sa simbahan, one man does everything. Karon ang Vatican II, let us share to others the functions in the church, in the liturgy, even the administration of the church, ipaambit sa uban. Mao na nga pastoral council, mao na nga ang mga ministry sa simbahan o mga organizations na amoy kaugalingong structure officers o uban pa na amoy kaugalingon nga kanang participation sa pagdagan, dili tanan magagikan sa pari. So we move on from that. So mga igsuon, padayon ta sa atong journey towards Christ until we reach heaven. Mao ni ang journey sa atong kinabuhi, mao ni ang gipadayag kanato sa panahon sa Epifania. Manindog kitang tanan og ato karon nga ipadayag ang atong pagtuo.